Sa ngaran sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita magkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo. Ang iyang pagpanalipod manaaunta kaninyo. Mga hinugugma akong kaigsuunan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong ipasidunggan diha sa imahen ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupud-an agig timaan sa iyang Dios nung panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo nga ato usab nga nahinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Kitang tanan, nagkukumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dakog uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kanarit sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat
Magampo kita. Amahan nga ana sa mga langit, ilhunon tanamo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa sayang kinaiyang tawhanon, og simbahon unta namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapausanon. Kini amo gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod pa rin. Kinotlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Niining higayuna si Samuel nag-alagad sa Ginoo, ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlawa, panagsa na lamang musulti ang Ginoo, ug dili na sagad makita ang pananawon. Usa ka gabi ni ana, si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mukaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel, og mitubag siya, diara ko, og miadto siya kang Eli, og miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag, balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak og mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Og si Samuel mibangon og miadto kang Eli. Og miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak. Katulog pag-usab. Niining tungora si Samuel wala pa makaila sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mao'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel. Balik og higda og kun tawgon ka pag-usab, tubaga siya. Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha og mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Og si Samuel mitubag, sulti, Ginoo, mamati ako kanimo. Midako si Samuel og ang Ginoo nag-uban kaniya og walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibok Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba nga si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Anyag ako, Ginoo, niya ko aron pagtumang sa imong kabubuton. Ako, Ginoo, niani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug miduko siya nga rikan ako. Bulahan ang tao nga nagsalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Diyos, ug wala mahisalag ngadto sa bakak.
Uhalat wala ka mabuot. Apan nga dalunggan nga'y nablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kahanako. Halad nga hinurot pagsunog, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unyamingon ako, anyami anhi ako. Sa basahon, gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing. Gipahibalo kong imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na kupugni ang akong mga ngabil. O Ginoo, sumala sa imong ibaluan. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuyanan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan.
Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon, gilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya may tungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa ilanat ang masakiton ug unya misilbis siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayon ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkalaing-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iya mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakita nila siya miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sa sulod sa mga sinagoga o gipagula niya mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Maglingkod tayo. Jesus' healing of Simon's mother-in-law is a powerful reminder of God's compassion and love to all of us, especially for the marginalized. Ang pag-ayo ni Jesus sa ugang ng babae ni Simon, nagpahinumdum kanato sa dakong kaluoy ug pagigugma sa Dios kanatong tanan. Labi na gayud sa mga nanginahanglan. Simon's mother-in-law ay nagrepresentar sa mga tao kanatong tanan, especially sa mga tao nga gipahimulag, sa mga tao nga giisnab, sa mga tao nga gipaubos, o sa mga tao nga gipahilayo. Ngano man in the culture of the Jews, tungod Simon's mother-in-law is a woman, usa ka babae, usa ka balo, a widow, ug napay sakit, masakiton niya, di ba? No? In their culture, if you are sick, no, you should send outside the city wall. Kung ikaw ay balo, no, ikaw ay babae, no, you are downgraded as members of the community. That is why Simon's mother-in-law represents us. This miracle shows to us in Jesus' ministry is about restoration. He is not a healer, but restorer of lives, relationship, and communities. Sa ako pag-translate sa Google sa unsay definition sa restoration, isulti si Google nga pasiguli, pamag-uli. Imagine, we are restored
to our prime. We are restored to our family. We are restored to our communities. That is why, no, Jesus Healing Ministry, no, ay wa lang nagpasabot nga siya'y gamhanan, kung hindi, no, siya mismo nagtabang kanato para kita, no, may pagsauli sa ato, no, komunidad. Jesus wanted us to restore our lives. Nga naman, na usahay atong kinabuhi, na wa na'y paglaom. That is why, the closing of the Jubilee of Hope, nagpahinumdum ka nato, nga unta sa atong kinabuhi, ang paglaom nga naa sa Ginoo ato puy-an, ug ato kini dadon adlaw-adlaw sa ato kinabuhi. Restoration of lives, no? Usahay buhi pa ta pero ato paminaw patay na ta. Why bili ang atong kinabuhi? That is why, no, sometimes, no, when we feel that we are sick, makahuna-huna ta. Siguro wa na ko'y pulos, wa na'y kinabuhi, no? Unsa pa man, no? Ang akong kinabuhi dining dapita. But because of God's power, God's healing, no, He restored us. No? Mamabuhi o magpuyo o magpang mulakaw adlaw-adlaw, no, paingon sa iyang gingharian sa langit. God restored our relationship. Tanawa. Daghan kaayo membro sa pamilya ang di magkasinabot. That is why, no, when there is reconciliation, relationship restored. Mao kana mga kaigsuunan, no, nga kita unta, no, tan-awon nato ang atong Ginoo, si Señor Santo Niño. Jesus Healing Ministry reminds us of our restoration to our community. Imagine, no, katong iyagi ipang-ayo, mga buta, mga bungol, katong mga di makalakaw, no, nahibalik sa ilang komunidad. Mapud ka na, no, atong masinati kung kita mag-ayo, kung kita, no, naay healing diya sa atong hunahuna o kasing-kasing. Mahibalik kita sa ato komunidad, sa atong banay, na kung sa diin, no, again, no, ang atong tema, no, nagaingon, in Santo Niño we are one. Kang Señor Santo Niño kita usa. That is why, no, if there is a restoration, kita mangin usa. Usa paingon sa gingharian sa Dios sa langit. Usa sa atong pagtuo diha kaniya. Usa nga puno sa paglaom alang, sa atong kinabuhing walay katapusan ngadto sa iyang gingharian sa langit. Jesus also reminds us that through that ministry, we are called and we are challenged to restore justice and peace. Ana ay panugilon nga mingon, be honest even if others are not. Magmatinud-anon bisan kung ang uban dili. Even if others will not, bisan kung ang uban dili ganahan mubuhat ug buhaton ang dapat buhaton. Even if others cannot,
bisan ang uban dili makahimo. Kung ato tan-awon sa atong tema karong adlaw, mga kaigsuonan, that in Santo Niño we are one. Kita gipahinumduman sa atong Ginoo. Dili lang not only to be honest but also to promote unity. Panaghiusa. Kung sa diin, no? Even if others are not, bisan ang uban dili, bisan ang uban dili ganahan mubuhat sa dapat buhaton, o ang uban, no? Bisan ang uban dili makahimo sa atong Ginoo, sa atong Senyor Santo Niño, walay imposible kaniya. Ito kamana, walay imposible sa Ginoo, no? Kung kita mismo, no? We want God to live within our lives. No? Diha magpuyo sa atong hunahuna o kasing-kasing, walay imposible nga di nato mabuhat. Imagine, no? Kung ang uban dili makabuhat o ang uban di ganahan mubuhat. For example, no? Balaod. Ato usbon ang balaod kay tungod, no? Ang uban dili makabuhat, ang uban di ganahan mubuhat. It's unfair, no? Example, pagnakaw. Atong ingnon ng balaod, no? Atong ingnon ng atong magbubuhat sa balaod, no? Kay halos tanan, no? Ganahan mo magnakaw. Ato ingnon nga usbon na lang nato ng balaod, no? Wala na penalty, na masakpan, ngawat. Imagine. Ganahan ka mana, no? That's why law is, no, gigama para sa atong paniusa. The law itself has the spirit to unite us, no? Dili para kita mag-away o hatag og gubot. Kung di, the law itself will guide us towards achieving the kingdom of God in heaven. Unsay atong buhaton? Like Samuel in our first reading. Unsa giingon? Ingon ni Eli kaniya, no? Kung tawagon ka usab, no? Ingna. Ginoo ania ang imong lipon nagpaminaw kanimo. To listen to the will of God diha sa atong kinabuhi. To listen the words of God. Bisan ang uban dili maminaw. Bisan ang uban dili ganahan maminaw. O ang uban bungol na gyud. But, ingon ako, there's nothing is impossible with God. Iya maganigiayo ang mga bungol para makapaminaw. Iya maganigiayo ang mga, no? Di makasulti para makasulti. That is why, sa atong kinabuhi, mga kaigsuunan, again, in the ministry of Jesus, in His healing ministry, it's about restoration. Nagpailang ang Ginoo, kita iya gikaluyan o kita iya gimahal. That is why in our response, let us help to restore the will of God diya sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna ug ato kasing-kasing. To restore peace, no? Na ako'y istorya. Ingon, no? Naay usa, no? Sa amo parokya, no? 86 years old. It's about restoration of peace. 86 years old. Unya, niadto siya sa parokya kay mangayo siya og pasaylo, no? Sa pari kay, no? Para niya nakasala siya sa pari
Unsa iya gibuhat? Ang iya gibuhat, no? Giagaw ra iya ang kamot sa padi, no? Kay siya nag-amin. Pero feeling niya dakong sala ang iya nabuhat. Dakong no, sala no, sa padi o sa taho. And way kalinaw para kaniya, no? Niadto siya sa parokya ug nisulti. Sa diha ako sa gipangutana, nanay, nganong mianhimang ka? No, nauhaw pa siya magsulti kanako. Iya gipangita gyud ang padi, no, ang pari nga no, katong nagmisa sa ilang kapilya, ingon ko, base nagpaulay pananay, no? Kung gusto ka, ako na lang musulti, no? Para kanimo, para kaniya. Ug sa diha siya, misulti kanako og nagistorya, no? Palihog na lang ko paingon, no? Sa pari nga ako nangayo og pasaylo tungod, no? Ako'y nakasala kaniya. Imagine, no? Kung kita, no? If we want peace, diha sa atong kasing-kasing ug atong hunahuna, no? Kita ba, we have courage to ask for forgiveness? See, the ministry of God, no, restores us to our community, to our lives, to have peace and to restore justice. Daghan kayong mga hitabua, no, sa atong komunidad, sa atong sosyedad, sa atong simbahan. Justice, no, we must promote. And that is if we have that unity among ourselves. That is why, my dear brothers and sisters, naingon kita, no? In every churches, no, naay panaghiusa, no? Kita usa. Because God is with us. That is why I would like also to take this opportunity to thanks in behalf of our parishioners and beneficiaries of St. Augustine Parish, Gubat, Sorsogon. Kung sa diin, no? We send solicitation letters to our communities, to friends, no? Especially sa mga hermandad sa Basilica del Santo Niño Cebu, no? Sa inyong mga tabang, no? Especially during our gift giving, no? Imagine, no? With that, no? Dako kayong tabang kadto kanila, no? And also, no, anaay, no, milagro ang Ginoo. In our preparation na niabot, no, og nihatag og mga bahandi para, no, amo i-share ngadto sa mga beneficiaries. And salamatunon, no, salamat, no, sa mga beneficiaries. And also, no, for the improvements of our, no, church. At the same time, later on, if we have enough, no, fundings, no, to fund our parish hall, no, then, no, we will start building it. Because we believe, we hope, that in Santo Niño, we are one. Sa Ginoo, usa kita. Og sa Ginoo, no, ang atong paglaom, anaa kaniya, o kita magmalipayon na ikalinaw sa iyong gingharian sa langit sa maabot nga panahon. Amen. Ang tanang butang nga buhat nga maayo magagikan lamang sa kaayo sa Dios. Sa atong paghunong gikan sa atong kalibutanon nga mga kabalaka niining atong panagtigom sa santos nga misa. Makiguban kita pag-usab sa Dios diha sa pagampo ug mangayo kaniya sa mga panalangin nga atong gikinahanglan. Uban sa pagsalig, magampo kita. Señor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, nga ang mga pangulo ug mga sakop sa simbahan magmadasigon diya sa pagampo ug sa mga buhat sa apostolado. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño,
nga ang mga doktor, nurse ug medical professionals magtubo diha ni anang hingpit nga pagkamanggihatagon nga ilang gikinahanglan alang sa maampingon nga pag-alagad sa ilang mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga makita unta nato nga ang pag-ampo ug ang pagpaningkamot dili magkasumpaki nga mga kamatuoran. Hinuon atong masayran nga gikinahanglan ng duha alang sa hamtong ug hingpit nga pagpuyo sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halandong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa Binaliw. Nga mahatagan nuta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan o nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayod. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga si Kristo makahatag og kusog ug kahayuhan sa mga masakiton nga migsangpit sa iyang ngalan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang mga mibiya niining kinabuhia makadawat na sa ilang langit mong ganti. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, diha kanimo ang tanang kaayo adunay hinungdan ug kahulugan. Uban ni San Agustin, nangamuyo kami kanimo, mahitungod sa mga grasya nga amo gikinahanglan nining kinabuhia. Ihatag ang imong isugo o isugo ang imong kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gaging sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawat sa kalapisyo gikan sa imong mahal kamu. Alang sa pagdari pag imayat siyang ngalan, alang usap na kapaslan as tibut na iyong santos nga simbahan. O Diyos, among amahan, uban sa masadya nga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlawa sa mga misteryo sang pagkabata sa imong anak, nga nahimo usa kanamo. Himua kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, makapagsiuli kanamo nga na kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imo gipuno sa kasadya nga among mga kasing-kasing, tungod sa among pagila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakataho sa magayod kanamo.
Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanan panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya aron, pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iya gipabalik ang mga taho nga gihinganginlan nga na sa imong langitnong gingharian. Ug busa, duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi
o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga mo atubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami, mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagawom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sama atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunupos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya ang among katilingban, mulambo ug magalagad unta kanimo sa hingpit. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manuluwas nga si Jesucristo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Panagtayo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Nasa puso ka ng bawat Pilipino, nasa isip ka ng bawat deboto, ang ngalan mo sinasambit. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Diyos o Ginoo ko nga may gugmaan, kaya tungod sa imong paghigugma sa mga katawan, nagpagkatao ka o gianak sa usa ka biyay. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao. Giwasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi o biguna ang akong agalamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kagayunan sa pagpakasala. Hinaot unta na tinabangan sa imong grasya. Matuman ka na ng akong isaad, aron makaambit iya sa Ginoo, sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagaluhod ako sa imong mahal nga tubanin, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos. Nagaday kung nagaampo ako kanimo, natagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko nining nobena, kung mahiangay sa imong kabubuton, o makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa imaya sa langit. Amen. Ikapitong adlaw pangamuyo. O Santo Niño, Jesus, nga may mayaon o yamot nga tungod sa imong kaluoy, ug paghigugma kanako, aniya ikaw sa simbahan, nga gipatindog o gihalad kanimo sa mga devotos sa imong santos nga ngalan. Nagasimba ako kanimo, uban sa katalingban sa tronos, nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo, nga hatagan mo ako sa kaputli sa akong kalag, aron magpuyo kanako ang imong santos nga grasya, dinhi niining kinabuhi, ug unya magpuyo ako uban kanimo sa kamayaan sa langit. Amen. Diya sa kalinaw sa atong kasing-kasing,
atong pangayuon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng ato mga pagampo o ang mga petisyon ni ninyo Kristikanhong selebrasyon. Magampo kita. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, naglood ako o nagsimba karon sa imong kamahalan, o nagampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait o panagihuyon sa mga haring Kristiyano. Damnagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga ires o mga sismastikos, aron makaila o nagasimba sila sa imong pagkadyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga may lulsulon. Pahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug gatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog maglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore de Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon misa novena niining ikapitong adlaw sa nobinaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang atong choir, ang Huni Habagat USPF Choral, tanang mga volunteers ug tanang mga bisitas ug devoto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mi konselebrar niining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak pasalamat. Og ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya ang parish priest sa St. Augustine Parish, Gubat, Sorsogon, si Reverend Father Basilio Sugataon, OSA. Laing masipang pakpak pasalamat. Ug labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan niining atong selebrasyon karon ang atong Dios nga batang Jesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pina kamasipang pakpak. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Laing masipang pakpak sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kaimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong ipadala ang imong espiritu nga ni samong mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa imong kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya lang kanimo amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug atong pangayon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan o katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batanon o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon og bansaya
ang inyong pagtuo hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!